Ay, giatay, di na madanod. Away hakak. Di na ba da? Sakit. Wali to to. Asa wali na, napabuto wali. Nga kumpay ko. Oh, nakagbunga. Video na to ni. Alimbahon jud. Oy mo paya. Tamis ning pana. Diri. Ito ako'y buwak. Kini burag. Ayo, kini burag mamao ni. Atis tingay buk ina. Maka buk ina. Bungan ako lubi ina. Ha? Dagbungan ako lubi ina. Sakto? Sudot. Sakto gyud. Patay mo. Di juga taga dire. So, aw. Adi man ni mahurot ni sabaw ka ko sa. Ah, di na mo dyan. Kasalang kay... Ay pa daw kabulag si. Wala mga buat sa. Wala. Sa yuta mo buat. Wala kay isakto kayo. Pareha sila tiyo. Mayroon na ulian, repupras dero. Dito makaidaghag bunga ng Lubisan. Di sa kailangan bunga lubi. upan na buat. Upan wala upan. Salamat kayo. Hindi mo kasama mamunga ng siging lubi. Alam mo. Talo ko itong saging ulit bumunga. Inom. Buong kami ikito. Adik, madahang po kaon. Dahang kaon itong saging. Kung ako may hatag sa baboy, Mo ba? saan na. Madahang kaon. Mo man tag bahal pwede sumod do. Barato po kayo, may pagkaong baboy. Mao sa lagi. Saan na, magpahinog mo pa. Magpakumbulay. So na kumpay? Para pahinog kong saging. Kini? Oh, madi kakao ba? Madi kakao. Aw. Muinit man eh. Oo. Mahinog ra. Punanan pa na nimo. Sakto na. Aw. Oh, natumba rin saging. Ah. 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 Ano 20? Ano bayad ni Dre dong? Ah, wala. Ha? Ano bayad ni? Ano bayad Dre? Oh. Ah, sa kagrupo. Hmm. Tuko. Tarong sangkay dito ka bumsak ka ana. Kiss ka dia. Mo ni siya gitawag nga ulok-ulok kinaday mo ni siya kahoy ra na. Halo ka daan na ng sud. Ano, alo? Halok ka, Chip. Halok ka, Chip. Nalagat ya? Bayad na ta, 20. Ha? Ha? Ano yung view mga gala? Tara, Drake original. Mo ni puro ulok-ulok. Kahoy ra na siya din siya bastos ha.
Tagag ka diya. Likod. Ah! Ada kayo? Sakay ka dire. Mabasta na te. Mabasta na. Ah! Ah! Naatarod sa diri sa bukirang bahin tunga-tunga sa Hinatilan ug sa Uslog. Naatarod diri sa Magic Land, purok ulok, ulok. Ah! Ngalaw sila? Ay tukod oy, release na oy. Tukod. Som ni bata ka delikado gud ani mo drive og motor. Unsa may kanon? Oh, okay. Bye, gusto mo drive, yapin man break kapil. Biti gud taon nga rusit.